Ikaw na sa short. Ay niyo, kambawa, kambawa. Isuga sa day no, dili mo sago-sago. Ilang bitaw na. Bebe, umatag mo sa niya. Umatag ka mo. Din anak. Dari o tutok dra. Ilang daw na. Gabi ba sukod-sukod oy. Blouse. Agay me. Huwag ka lang. Yawa! May mo kadori yung balay. Iya dito, dira. Ay, sabaday! Doon, at balik yung balay. Nabuwag. Ingon, di maligo, naligo. Grabe, tama sa sunyo. Oh, yan, di na sa pumangin naman ang supla. Wow, sabi ko di mo mag-inom supla. O, tara! Ganito. Uy, asa ka, oy? Hey, ala, patay, madali yan. Wala na, sana, way payong. Namuhi na, day, Mili! Namuhi na, day! Oto, guys, kaya mga tumig dagat, guys. Ala, kanina sa kumamela. Padapin, uy! Masalindot ang dagat. Bye, bye, kid. Ganun ka ba ako? Bahay mo ay. Uy, tanong. Hinay ka tuwa na, guys. Ako, ito, Jumar dati. Sinawa ang Jumar dati. Oh, nagsudyo, may sudyo. Nalipis ko wala mo. Nihono ang uwan. Yan, oh, mangita tagin doon. Lah, bawag man. Grabe yun. Uy, maabot yun din diha ka. No. What? I'm a vlogger. Oh, ikaw.
Mayo ni ba snow? Buang lagi di Mayo. Apit mo ang. Hindi na mo anda day ka. Ako yan batinaw ang dagat ko na samas na batinaw na ko. Bati yung dagat ko. Next year. Next year. Wala, namatay ang ilang buwan. Kuyawan, magdad kinabuhi. Kami kinabuhi, bay. Kami... Aman! Dali, dapat, uy! Nasa nagpuan! Maon ka na on, dili makita. Kami gidas, kinabuhi, oy. Masin gidas, kinabuhi.